Tulo ka mga classroom sa Daanbantayan Central School na ugdaw sa sunog kagahapon sa Kadlang. Si Luan Mirundina sa report. Paspas nga gilamoy sa kayo ang tulo ka mga classroom sa bagong lipunan building sa Daanbantayan Central School alas 4 sa kadlawon kagahapon October 19. Ang video kuha sa school DRRM nga si Alejandro Arreglo kinsa lakip sa labing unang nakaresponde sa dapit. Matod ni Arreglo, usa ang bagong lipunan building sa mga istruktura sa Tunghaan nga nakasinati og major cracks atol sa 6.9 magnitude nga linog niadtong September 30. Dugang ni Arreglo nga nasiguro hinuon nilang na-unplug ang tanang mga appliances sa mga school building dihang nihimo sila og inspection human sa kusog nga pagtayo. Dali siya nid ako ang kayo tungod kay ang chairs mga plastics man. Ya, da libro. Ay ang room na mo ma'am is kung tindabaw na siya kanang gubununo na gaay na kaistanan. Alas 4:42 sa kadlawon kagahapon, nadawat sa Daanbantayan Fire Station ang alarma sa sunog ug nakontrolar kini sunod sa 8 minutos. Hinungdan nga wa makatapon ang kayo sa ubang mga school building. Pagka alas 5:20 sa buntag, gideklarar na nila kining fire out. Padayon pang giimbestigahan sa Daanbantayan Fire Station ang hinungdan sa sunog nga nagbilin og 1.8 million pesos nga danyos. Wala hinoy natalang nakalas o naangol atol sa sunog. Under investigation ba na siya ma'am, di kami ka-uwan din ma'am, kay maski kami pagsudo mo, kay mag-conduct kami og initial investigation. Unsafe pa ang dagonon, kay nagian linugid niya. Tumutan din na kayo, kasi mahugna, unagdan niya mi. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.